Hi guys, good morning. Diri ko nagkatulog sa ila ni Auntie Mercy. Nagdadala pa ko sa sapatos kay para mag-jogging. Ginoo ko bayot. Di ay akong sapatos nga dala. Naunta ko'y suoton po sa dani para jogging. Wala naka-jogging. Kay nakatagay kagabi Sosyalan kaya mong tagay kagabi ha. Kay ngano. Yara ang gipalit ni Auntie Mercy mahalon. Nawa mao ni ang ako ang gitagay ang ila red horse. Wa na ko nagsagol-sagol kay para di makuragi. Unya kay nagkatulog mga alauna naman. Alas 12 tuti alauna. Alauna naman nakatulog kay si mama Ginoo ko gi saniban si mama kagabi. Nagkantaha kuan na 11:55 na. Pagtanaw sa kuan oras. Unya nagkantaha pagid na ko nga mama labayon gitag bato diri karon. Inain ko nga paundang na di pa magid siya undang. Sila duha ni Ingka unya karon natinga ako kay ngano. Wa naman no naggunok pagkuan kanta. Nabuntag na. Unya unsa may plano karon? Enjoy guys. Talag sarap og tapo. Muna gingon nga enjoy gid ang birthday ni Auntie kay gahapon sa buntag naikaon pagkaudto naikaon pagkapanhapon naikaon pagkagabi nagtagay siya uka di si mama diri na hinon ko nakakatulog wa na ko nagadto dito kay lingaw naman kay kagabi unsa man iti pagkuan Adya na nati ako na siya kani mahabol nanimaho na malagi na inyong gipang luto diha tanawa dito unsay dang dito. Naunsa man di Basta na ta kay unsa rati nga kuan bulin. Adubong babo. nakuan na napagod Adubong babo pabulan. ha hala guys namahaw na sad ta kaon na sad Kape na check. di ko kape Tapos yaw. si papa kahaha ka si papa agana sa kudani nagkayagaw sila kagabi o kaganina sila ni Utik murag diri sila ni Utik kaganiha dito ko ilang timir sila katulog noon unsa man ka ay waday kay Jute karon wala ni materialis Bulsa. ha Mabuta yung yan kuhan. ay naman di si Busing Alan dani day moabot Mabuta yung delivery nga kuhan. wala din na deliver di ay Atit daw. dapat gipaluap dayon ang kuan lagi kana laging mag-order ta og materialis unya dili diretso i-deliver noon andito sa ilaha kuan man dito sa ilaha po danlog pa da danlog mao nang Bayad mo na kung itong delivery. ang dipindi po sa kuan nga na ang panahon lagi kay nay panahon diri sa amo karon nga kanunay uwan unsa may magluto ma Agluto pa. wa pa ka nagluto di ay nawa na imong estudyante Bila. si Koreana way klase si Koreana Bawo na Koreana. na si Mimi nag-eskwela na Ano na niya? ha ay wala nag-eskwela Mimi Bila na. ato ana nag-eskwela na Padlara ni Sir Wendong sirutso kaya po ulihan di sandol sa akong isa. ang ulo raman dato imong kinanglan Oo. niya unsa may kuan karon Kumaho dito nagluto mo. nagluto siya isda grabe nakakalat daning kuan tindahan ni mama napay daghan sulod guys nagbitay-bitay santol pang-ison na ba ang santol dana Nakan mamahaw ta atos kang Auntie Mercy mamahaw ta kang Auntie Mercy mamahaw po sa ta diri sa kuan ila ni mama nya Auntie ang katong manok nga kuan Auntie naihaw na tanan Ihaw naihaw na tanan fi? Oh, to gabi. wa na lain ihaw nun
Kasi may imo dito. Ha? Kasi may mga dito kay parto. Ito ang imo, chicken. Parto nga. Oh, chicken Chinese. Chinese chicken. Oo. Para unya ko. O, dakpa karon inka. Chinese chicken. Ato. Tigwang na ba yan na siyang? Kanang Chinese chicken. Dili ta mamahaw sila ni Auntie Mercy, guys. Napay ginamos auntie unsa man ni awo? Kani ginamos. Kadagan kay sudan, dili ko kape. Kape. Unsa man ni nga ginamos? Sa mo mama. Gapon man na. Kapon pa ni. Mo sa kay dili para. Mga unta guys ha, nidaghan langaw sa diri tida. Lobya. Gabi gapon yo dagan kay langaw nang Ha? spray kog kuan. Nang spray kog. Masira na nagikulirog. Gihapkok raman siya anti unta. Napagod na ni. Oh, hapkok ka. Ha? Okay ra magkakanon. Balap pagpago. Kila kubkub. Okay raman pait-pait. Tay lang. Na sa kuan ba? Ha? Pino. Ano ka kape di? Ha? Naman ka kape. Mangustin na mo. Wala may mangustin. Wala mangustin si mama tida. Oh, ambi ka na ko na idea. Naman ko kay daghan kulod. Pamahaw ta karon guys. Niya humagkaon din ni pag makaluto na pud si mama. Dito na. Hindi ko sa imong mama dito. Ha? Nagluto mo kuno siya dito. Si papa wala naka kuan karon. Naka panday sila tata kay pa kuno yung materialis. Magkuan tati mag jogging ta ganina da. Ug mo jogging lagi ko no. Asok ka ron. Kisa na cellphone nag-alarm. Mama, asa? Hindi na niya ko ng alarm ay. Lamamahaw ta guys. Tanaw na ko ang kuan ha kana ang kuan sa video nako kay murag hanap siya kung kani ang gamiton. Ang settings dani wala ko kahibalo ug kung saan pagkuan sa settings dani. Kay kagahapon nakatan-aw ko dito sa TV ni mama mura maghanap ang kuha. Oh. Kana pa man ininit. Ang asukar kay Lagi kay mga amigas o amigas langaw. buwan ko. Kaon ta ha. Naa! Tari na, mahaw! Pagdala din ni sa gatas, Isa ka drum. daw Milo. Isa ka drum ang kap... Pag-ampo na ang kakaning. Ha? Ako tampo. Mm. Karon na kay putaw sa tasakap. Sa naman sa anak sa Espiritu Santo. Amahan namong ngagit noon, panalangin ka ng grasya nga among madawat, hinautong tang daghan pang grasya nga among madawat, ug hinautong tang hatagan mo kami sa kabaskog sa lawas. Kanya akong pangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amin. Mga una ta. Mahaw taga. Ang sa mali ang ispisom din ni kayo kapiin. Kape jud na ang Kanya na kape. to sa Tama na. ha? Tama na. Antay, gatas. Pitok-pitok. Ima. Dinense! Unsa man ni agis? Nagatas na nagamayan roman di ay. Dili man na mao ang gisukaan. Wa man ni gisukaan. Ay, nagsuka. Ay, naro! Dinense! Aw kani. Ano na mahaw ka oh. Huwag na sige. Huwag mo. Init di. Dahil may ginhawag, iahak. Namo na lagi. Tao-tao gabi gyud. Bisan di na Kagabi eh. sayawa pa. Agbadlungon mo nga ipaundang di magin mo undang karon buntag sayo. Kanta na mo. Ay, pamahaw pa ta. Amo to tanduay te aw ko ante readers te. Tabugnaw pa. Asaan ko kita bugnaw pa. Iinom ng tuto ang red hot cake. Aw, Asa ginom readers? Karon? Buntag pa gani? ha? Yan eh. Ang bakit ka to, si? Ang readers? Kang EJ na ba to ah? Ano ba man di ako kang Kabayad ka gid. Mahaw, guys. Direktor ato na Wow. pinag isang. Bayaan. Light sa amin ipalit. Ano ito mo balay ni isang? Buang palahubog. Mau sa... Muna kamuran nila eh.
Dili. Laki. Napay badzi na Kamanguran laki. Naapa badzi. Mercy. Kamanguran sa laki. Ano pa yung budget eh? Bilang di ka buklaki ni Ildi. Ano plato? Tulo. Aw, tulo lagi. Ay naki nag... Ay na. Ano di ako na? Lain ko niyang tiyan. Aw ginawa. Muna kay Duwis man ni agapon dito Mir. tagdos ang Kini. Nakadaghan ka? Ha? Ano muna siya? Kasi Saan na siya? Ako pa hindi na ako nandun ako. Ang sa day na amer. Ba may kag itlog. nawak. Allergy daw sa bata. Ano pa ni kuan nga. Di ko kaon ba sa itlog. Di ko kaon ba sa isda nga glupad. Kanang kuan. Kay nawakwak. Nayate gid siya. Unya nagkaon na sa bansi. Lungag. Aglupad ba ang bansi da? Kanya Pag man kaon. man bansi, ang ina may Ha? kuko Kasi na. kaon. Si Inkalita ba? Ba man. Takdan nagwakwak. Lipad na siya. Yung sa mga niyo paprito nga mo sinanlag. Isandag na ganit na. Sanlag na para dito na kuan. Dapat siguro daghan uli no. Para Parang kung mura siya. nakurat ra. Kasi di man good oil daghan. Mayroon man di. Kato nang yatag ni ma'am nga diles. Na pa may nabilin. Mao di ay laki. Lamit ba siya? Guys, pamahaw ta. Kamahotang tanan guys. Karon managbo na sa mig birthday karon. Ako gusto gulaan ako kuan. Bungos. Ito may pa. Nyurot na ni magluto. Ay gamay. Ako to hagulog bungos. Anong sa? Ang sada to. Didi? Tangan na kamong guys. TikTok sa takaron. Karon mo pagbanat og kuan, gabi mo. Paniban. Ay ingon jugo gabi nga. Mama ipatawag kay sa barangay ugma. Agbote sila. Nalagi. Wa pa na karon ma, kay wa pa may duty ang barangay karon. Tumuo ka man. Ano ko labot ng mga amo man din eh. Ano na lang tuloy-tuloy. Memang kana mo sa bahay kami din sa kuan tungod sa inyo kay mag public disturban nga ang speaker hinay yung microphone kay kusog ayo. Hinahila nang gadi kaning piunga na. Pakabunan na. Wanto na tanan dala microphone. Oy, pakabunan na ang microphone dayang baba. Katugon na guys siya. Abigay na ko nakatulog. Muna mo ang microphone. Nga, CR. Ang dirapit ko na tumbahan yaw. Kalit ko ng pagba. Matalo yung DR. Pagay mo di na. Kusay mo gito DR. Ang limiting nga di na patagaan. Tagayaan ni nung dugangaan ng tiyang kuan. Giungat beto niya ang siya. Nung siya nga ay di na tagaan niya. Matabi siya nga. Ayaw, kamay lang. Panagsarap. Biyak ko magkaramin ito. Panagsarap ka. Lawad-law ka buk. Ay, tapos yung buwan yung pangahihit mo. Ay, nakabalik. Kanon saan? Gabi eh. Ha? Diyan na. Ako ganit. Kaya aram ka tao. Naglungag mga ka dito. Alam diya. Naglungag ka na sa dito ma? Wala akong naglungag. Kaya daghan akong lungag gabi eh. Pabukasan ng naglungag. Abi na ako sa salaman niya ako. Na nagluto ka sudan. Katugan niya akong humulan. Nag-ayos day kayo. Guys, pamahaw ta ha. Ang kapal nagbot na nalibre ang pamahaw. Dukay kasi isip pa nga ako. Unsa man nga video ya ha? So nga ako kamuti. Gahapon? Kaon na kumuti hapon naman. Background ko ng hapon. Yung adlaw. Nalo? Ang adlaw pa Ako din. diay. Wa pa? Abi na nita man. Wa man diya. Naapyo yung mangita. Mo man tagapred nga tagapon ro. Ang mangita? Dator tong unang manyanita. Na, picture. Ang na. Matanaw ko na beto ang atong manyanita. Unsa manyanita nga dito, may sa kadlaw ang manyanita. Na-upload naman ang manyanita ko. Ano na Lamig kaon man dito man kay siya te. wa nakabalik. Lamig man siya te. Ang Ang kaning prinito nga kuan. Dilis. biinit ko to ah. Nami na pat na pipino. Na si among beron kurente. Ha? 100 puntosan. Okay. Sali na makag-ingon ma 1,000. Kuagad ko ang resibo.
ang 600 ka pa. Uma na may bayad sa kurente uma. Kami sipyo? Doon. Naman lagi Jimbo dia oh. Basta na to? Wala. Oo niya dia si Miriam. Lukaw nga. Naman diya. Pamahabo. Oleh di ar deh gede eh. Mahabo. Wa ka ulit si R. Ah? Wa ka ulit. Kadlaw na sila. Unsa sa oras sila nagkwante? Uli. Lasing ko naman pa. Ay, bu, mahabo. Nama nak. Luan ka bo. Ha? Grabe ka ato ka laba. Burte? Di naman ka dul-dul ni namo nga namin nyo ka. Boleh mutu. May buot pa sa bote na. Kapoy gapo kabas. Luya kayo. Tawag yaon biya ko kuan gapo tagay lagi. Kaya gabi dire sila mo pag balbalan. Gainom o gaiyo pag manok gabi dire. Luya kayo. Alas 12 naman ko nag-iyan. Alas 12 ka to nga unta. Alas 12 ka na on. Alas 11. Sunsi ka Wala trabaho nung alam eh. Apit mo to alas 12. Lantan nga ba? Ha? Nilantan. Jalan? Oh, sabang klukron. Ate nga ako gani nga bapitan ta. Kasi kabuan dok mana kapil. Sakit kami Kung dito. kainit Wala kay duty ba? Sa 20 pate. Ah, 20. Nagbagbalay yung hilanat ka na anong Na. panlag. Ato ta sa kwan bo? Lakaon daw inumon. Lumbia. Inumon. Tukti na ka te. Natunong jote nimo? Tunong yate 27 abot 79. Unsa pa man di ka mag-out 15? Katapusan abit sa tis pa. Ah, di gid wa gid natunong. 20 ko mag. Nanawag man si Bibi sa kuha. Unsa adto ba ya si Adto ta. Ihaw sila di ay. Ha? Namay mo trabaho. Palit mo. Palit na sa karne. Baboy pa ka tibo. Bahala wala sila ihaw dito. Ang adto ta. Makaingon mamarusak. Basta di way handa dire kanaan. Anha ra mo kuan kung naay handa. Sabi kay mas manang. Kay Karon kuno si wala dia si kauban ni manang. Nao, tawagaan oh. ang tuon kasi Nakabalik na lang ko dire si Wadi siya na adto. Wala siya. Alangan ga kuan punta dire video ta. Di ka pa video dito. Kuan lagi ko pero gagmay man kayo pod views po. Ay magperminti po ka dito. Ka, lahi ang views sa kuan. Unya dili pod kay Bukid. di pod ta paka-upload ka dito check kay kalas kayo. Ang Ang 100 kaduwara ka paka-upload. Wala na wifi na sila daw. Wala. Load na sila gamit. Si wala nga na may wifi si. Kuan ba? Ay napataon nung sila diyan no. pataod na. Nana nila wifi dito. Napayutong ka? Oo na ka. Libre man. Huwag ka nga gamay ng kaldero. Na kay apel na gabi yan, panood to na. Urot ba ito karong isda? Ano sa isda? Mabay mo taklubi. Taklo ba? Imo. Nga? Dapat ka? Pag Katong sa kuan ba? Lutong pagpakatulog, tatong pag nyo. mata, lala na sa... Nasa... Katong imong ginamos inke. Gabi ka lagi. Imong ginamos inke ba? Uli na to agay. Uli na to agay. Ulamin itugan. Na papakasin mo sa kuan ah. Ano ulamin na itugan? Inom diyon. Libo kay may gabi guys. Kuan tuloy-tuloy yung birthday ni Jejet. Kuan. Abi na ko nakatuwa tubo sa kuan. Yapon ni pag Luloy nara diha. karon apel pagapon karon. Oy, ipadagan pa ng isa ka pero oh. Kaon ka basad. Ipaiyaw ko gina. Bitaw na ako. Kaon ko. Ipaiyaw ko na. Apel mo magkaon. Si Inka ra gid pagkaon tanan. Ikaw na ikaw man yung ilaw ilo. Kuan. Gong. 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 Mura na kang tingog ni. Imong lulubusing. Iya malulo. Hantong na gid kay nga tao ba? Say using. Rusing. Lulubusing.
Bata din na, Apo, Anak man na ni Irish. Madam Irish. anak ni Madam na Iris. Na. Awong mes pinakadako 1.5 pero di kag mahay. Sudan kay imong kolera, luto kay mo. Dek pangikaon sa itlog. Hambog imong kuan na ni Tida. Tanglad. labong kayo. Dito kinamatay. Kaya man ang Kumis tagapin mo 1.5 pero ay naman si ibong og si kuan di ay oh. Wa din sila nag-adto dito sa kuan di ay. Puski. Tangag ba?